Subay sa mga limitasyon karong panahon sa pandemya, usa ka online Flores de Mayo ang gihimo sa balay sa usa ka katikista sa Davao City. Ani ang report ni Rodrey Salas. Tungod sa bahad sa COVID-19 pandemic, daghan ang mga aktibidad nga gisuspende o gilimitahan. Lakip na dinhi ang mga religious activities sama sa Flores de Mayo sa simbahang Katoliko. Apan alang sa ubang Katolikong Dabawenyo, wala na himong babag ang health crisis. Sama na lang sa katikistang si Nida Christmas nga gihimo ang Flores de Mayo sa iya mismong balay sa Tibungko. Apan tungod sa COVID-19 restrictions, ang lima ka mga apo ni Nida ang iyang mga estudyante sa Flores de Mayo. Sama sa normal nga Flores de Mayo, apil sa ilang aktibidad ang pagrosaryo, pagampo, pagkanta ug pagbasa sa Biblia. Ang bana sa Nida ang nagatugtog sa mga instrumento. Sumala ni Nida, importante ang espirituhanong pagtuo ilabi na karong dunay pandemya. Sanglit kini ang nagahatag kanila og kusog. Buot sab niyang maduol sa Ginoo ang iyang mga apo. Mas makatabang mi diha sa pinagi sa mga pag-ampo, makatabang mi sa katawhan ug makatabang usab mi sa mga kabataan labi na tong uhaw niining maong kalihukan sa Flores de Mayo. Ang Flores de Mayo sa balay ni Nida mahimo sab nga apilan sa ubang mga bata pinaagi sa live streaming sa Catholic Campus Ministry of Davao CCD Facebook page. Tungod sa daghang restrictions, gipangitaan nila og paagi nga mahimong online ang Flores de Mayo. Yes. Mug napukaw sila ba kay kabalo man juta sa epekto sa pandemic na murag medyo nawadaan og paglao mang uban ana at least panahon sa Mayo murag nabuhian sila kay ang kitabay ang mga Pilipino mas duol man juta diha sa atong spiritual na aspeto labi na kang Mama Mary. Pinaagi sa online Flores de Mayo, naninguha silang magpabiling buhi sa mga batang Katoliko ang mga pagtulunan sa tinuig nga aktibidad bisan pa man sa nagapadayong pandemya. Rod Ray Salas, para sa Bayan.